O karon sa itong balitang nasyonal. National Report. Gihimo ang trial sa dito sa ICC batok ang former President Rodrigo Roa Duterte o ang mao nga konferensya kagapong adlaw nagdetermina kini nga ang trial proper pagaymon unya sa Nobyembre 30 matud pa sa International Criminal Court Chamber 3 dito sa The Hague, Netherlands kagapong adlaw. Kini human sa ginatawag nga status sa conference hearing. Human sa 5 ka oras nga diskusyon ang ICC ni hatag kini sa prosecution sa pagduso aron masugdan gilayon ang mao nga hearing unya sa katapusan sa Nobyembre niini nga tuiga. National Report. Laing nasudnon nga balita. Pagkabilin sa iyahang baruganan si Senador Francis G. Escudero nga mas maayo nga magngitaw na og gobyerno og maayong mga paagi sa pagtubo sa kita nga dili pinagi sa bag-ong buwis. Matud pang Senador Escudero, usa sa posibleng pamaagi mo ang pagbidding sa exploration o production agreements sa mga coal reserves sa nasod aron madugang og kita ang gobyerno nga dili kinahanglan pa og dugang mga buwis sa katawhan. Samtang gipadayon sa economic managers ang pagtuon sa laing mga paagi aron mapalig-on ang revenue generation sa gobyerno. Giingon usab ni Senador Escudero nga ang paggamit sa kasamtangang non-tax revenue opportunities makatabang sa pagpadayon sa social protection programs, energy transition o fiscal stability sa nasod. Sa pangaron, ubay-ubay ng mga tax proposal ang gipaso sa gobyerno, lakip na ang posibleng pagtaas sa excise tax sa sweetened beverage o pipila ka mga food products o kaning motor vehicles road user tax o MVRUT ang gitugot nga buwis sa paggamit or sa buwis sa single-use plastics. Apan alang kang Senador Escudero ang pagpahamtang og bag-ong buwis kinahanglang mahimong katapusang kapilian lamang. Mas angay matud pa niya nga ang pagpalambo na ang koleksyon sa kasabdagan nga kita og mapuslan pag-ayo ang mga kahinungaan nga iya sa gobyerno. Gipunting usab na sa senador nga si Escudero nga adunay mga coal briefing areas sa Cagayan, Isabela, South Tabato ug Sarangani nga mahimo pang mapauswag pinagi sa transparent ug competitive bidding sa pribadong sektor. Matud pang senador Escudero kung husto ang implementasyon niini, posible nga makakatag kini og hangtod 1 ka trilyon ka pesos o una kita sa gobyerno nga og 70 hantod o 100 bilyon ka pesos matag tuig nga non-tax revenue. Dugang pang Escudero nga ang pagpalambo sa lokal nga energy resources makatabang sa dugang plano sa nasod alang sa energy security economic development samtang malikayan ang dugang mga parasanon sa katawhan pinaagos sa bag-ong mga buwis. National Report. Si kanhi Senate President o Senador